Sausa ka. Oh, Arar. Bantayan ni Bay, ha? Kay manglaki na. Asa mo, tay? Wato misa atong uma, manglimbyo mi dito. Kuyog ko ninyo, tay. Ay, nga nung mukuyog man ka. Ang tabang ko ninyo sa uma. Ay, pastila ni bata. Dinhin lang kas, Bay. Ang kuyog lang gud ko ninyo, tay. Aron, dali mo manog limpyo ang atong uma ba? Nala, sige, tana. Ay, Oh, nusa naman ka, ang lingkod magkadya. So, kapoy? kapuyan ay mag-uma, tay sa. Oh, kapoy, oy. Mong ikaw pagtarong Diyos pag-eskwela. Aron, dili ka mahimong mag-uuma. O, tay, magtarong gigog skwela. Congratulations, anak. Salamat, tay. Ay, congratulations, Dong Arar. Salamat, tay. Dali ragyo kaayong panahon. Walang hibaw eh. Nakagraduate ka na sa high school. Magi, tay. Ay, dali na mo. Mamauli na ta. Unsa may plano ni Murundong nga nahuman naman kag high school. Gusto nta kong muskwila college, tay. Aron kon makahuman kong swila o makakita kong nindot kong trabaho. Hawason ta mo sa kalisod. Nindot kayo ng imong plano, Dong. Uy, karon pa lang, nalipay na kong maghuna-huna. Musugot mo na tay nga muskwila kong college. Oh, sige, amo kang paeskwelahon. Maningkamot mis nanay nimo nga mapahuman ka na mo og eskwela. Salamat inyo, nay, tay. Pangandam, kay adto ka na mo paeskwelahon sa Cebu. Salamat itaw. Kay nakaskwela lagi kong college. Aron maabot na ko nga akong gipangandoy sa kinabuhi. Nay, tay. Nahuman na may go college. Mananghidon ta ko ninyo nga muadto kog Manila. Uy, mag-on sa magka dito sa Manila. Adto ko mga apply dito, nay. Basin pa day, makaluyan, makatrabaho ko sa gawas. Unya, kinsa may abtan nimo dito. Adto na ko moabot sa ilang tiyo Jerry, tay. Na sige. Ah, Ayaw pa badlong siya mong uyuan dito, ha? o nay. Naman kay number na ko, panawag ko niya kung unsay imong kalaki dito sa Manila. O, tay. Di ka basta-basta magkatrabaho sa gawas o panahon na doon eh. Malagi, tiyo. Suway-suway lang niya ako. At kining Manila dong, pait kin eh. Huwag kay kwarta, pwede pa itayot. Huwag kay trabaho, grabe, samot. Malagi, tiyo. Ay, may maayog, matrabaho ka lang una sa kong itrabahuan. Eh, nagkinahanglan man sila og tao ron. Ah, sige, tiyo. Trabaho lang muna ako. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka diyan? Okay na, tay. Nakatrabaho na ko dere. Tabangan ko ni tiyo Jerry. Mayo hinoon. Sige lang, tay. Magpadaraw niya kung kwarta ninyo, ha? Dali aras panahon, eh. Kapit namday ko upat ka tuig din sa Manila o nakatigom na sigo. Mupauli lang ako sa Leyte kay gimingaw na kay ko nilang nanay ug tatay o fiesta po sa mong dapit.
Kabral, ikaw eh. Ako yung taon ikaw. Sabot ka gwapo ka ganito ka Manila. Ha, ikaw, ikaw. Mura mo gihapon ko, good. Mga gwapo rin ka. Pero, wala. Taimingas mo pagpauli ang gawi. Ha, nga naman. Na may kalingawan ng gabi ikaw. Norita ha. Kay, nakoy ipilailan mo ikaw. Sige, ikaw. Gaw, maya kong ingon mo nga kung ipilailan mo. Si Jen. Jen, ang gagaw si Arar. Kagwapa niya. Uy! Go! Ah, Sagoy! ay. Saan ko siya magtutok ni Jen? Hi, Jane. Hello. Ha? Ganaga ni Jen? Ugaw. Yati siya? Ako mo na ipaglilangay. Puyabin yun. I love you, Jane. RR. Manay tinuod, Jane. Na love at first sight ko nimo. May chance ka ko nimo, Jane. Nganong mulimod man ko nga. Ang tinuod. Ganahan sa ko nimo RR. Kun mo na, kita na. O RR. Uyab na ta. Salamat, Jane, nga wako nimo padusag dugay. Salamat, yugayo. Tinuod ning akong nabalitaan dong. Nga may uyab na kuno ka. O pa, si Jane, taga Picas Barrio. Kung mauna, pagminyo na lang. Aron makakita na mi sa mong apo ni nanay nimo. Maogid dong. Nindot trabaho nun ning naahi apo. Pagminyo na, total na mantay mga kahayupan diha nga imong magamit sa inyong kasal. Okay, rasad ko nga magminyo ta. Salamat, Jane. Atong lihok ko na nga itong mga papilis aron makasal na ta. Ha? Mo abroad ka? Oray, nadawat ko para gawas. Nga sa ato pa. Malayo na day ka na mo. Sige lang ko, day. Para ram sa di sa itong kaayuhan ng akong buhaton. Para sa kumaon sa itong mga anak. Pag-amping ba dito sa gawas ha? Oday, kamusta pag-ambing din niya? Ikaw ni bahala sa itong mga anak, ha? O dong. Salamat din taon kay okay na nga trabaho rin sa gawas. Mahataga na gina kong mayong kaugmao ng akong pamilya. Kumusta man mo diha? Okay rami dong. Mayo inon day. Magpadakon mo kwarta ha, aron makapatukod ka og bahay diha. Kay inikuli na ko, magnegosyo na ta. Sige dong. Sugam dagan sa panahon eh. Upat ang ko katuig din sa abroad. Sunod adlaw mahuman na nga akong kontrata. O makauli na ko sa Pinas. Makita na ako ng akong mga mahal sa kinabuhi. Salamat ka na uli na ka dong. Gibingaw na kay ko ninyo dayo eh. O ilabi na good. Sa akong mga angel. Minganisad ka ayaw minimo pa. Ako sad bingaw na kay ko ninyo. Dali be, dali. Di ala yung mga pasalubong ninyo. Ha? Magnegosyo ka? O day, magnegosyo na lang ko.
kapoy namang ibalik sa gawas eh. Sige dong. Unsa may mo negosyohon? Nakaloyan kita sa Ginoo dong. Nilambo kita ang imong farm. Og ang atong grocery store, maayo sa dug kita. Og nahuman na sa nga atong bay. Basta maning kamot lang kita, day. Maluoy naman ginatong Ginoo. Maogi dong. Day, si nanay ug tatay ba? Mga tiguang na magito sila. Musugot ka nga, anila nato sila papuyon din sa ato? Sige dong. Aron ato sa silang maatiman. Okay raman kung may nanay ni mo din sa ato. Maog yun. Okay naman kung bitito siya, bay. Dili na, tay. Mga tiguang na mo. Nakinahanglan na mo og pag-atiman. Maong, anhi mo puyo sa amo, ha? Dajin, paganda mo. Bubalhin ta sa session hall. Ha? Nga naman dong. Na-super typhoon nga mo igo din sa itong dapit. Bagyong Yolanda ko, no? Unsa? Sige na. Tay, panganda mo kay mubalhin ta sa session hall. Kay na bagyo nga, muabot ko sobra ba kayo ni? Sige, mamahin. Salamat kay nahumanan na paglak ang tinahan o nahipos sa dako ang mga hayop. Balik ako sa session hall kay misugod na bang hangin. Inay, kamuram lagi din eh. Ay, mas mama ninyo. Nag-apas na lang lola ug lolo. Unsa? Nipauli man si lola ug lolo pa. Kaya ko ng atimano ng ilang bay. Oh, ginoo ko. Dinila mo ha. Ayaw mo pabiya din eh. Kay ako sila pason. Sobrang hangin. Ganun nagbili sa nanay at tatay. O si Jane, iapas na lang hinuon niya. Usa ka. Bulog sa tubig nga, nagpaingon ako. Manod ko! May gani kay huwag mamatay. Nagkadgunit pa ko ining kahoy. Kadakan sa kusaman. Mubalik ko sa session hall. Magsusi ko dito. Kumusta man mo din eh? Okay na ba dyan, Hido? Ang imong mga anak, okay na ba dyan? Plus na nagtatay mo. Among nabangalan nga, wala na kinabuhi, Hido. Unsa? Kinabihan mo. Maluoy mo. Tabangi ko ninyong makita ng akong asawa. Wag na kayo. Wag yun, makita si Jen yun. Wag yun, ano dito? Ginoo ko. Ang sabi ni nahitabo sa kong ginabuhi. Namatay sila si nanay ug tatay. Ug karon, wagin makita bisan ang patayng lawas na lang sa akong asawa. Jane! I have this feeling inside me that I've always tried to bring it, but only cause me pain. Grabe ang kadaot nga gihatag namo sa bagyong Yolanda. Nangamatay ang tanan akong mga kahayupan. Og namatay usab sila si nanay ug tatay. Ang pinakapait kay namising ang akong asawa nga si Jane. Pero bisan pa man, nagpakalig-on ko tungod og alang sa akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao kita may higalang kaagi ni RR nga taga Leyte uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga regalahan Will I Survive? Ang mga kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo, digdas singan nga Troy. Recorded by Radio Mo TV. Troy! Han! Hala, ano si Papa? Ni Aramidong! Ah! Anak! Papa! Pastila, gid mong amahan og anak, uy. Mura gid mo pila ka adlaw nga wa magkita. Lagi ka naman unta nang nangumpra imong amahan, Troy. Ay, isang dilang good. Mas maayo ng yun anak siya kay hindi ka na ko anak. Kung makauyab na ng bata, di na tayo magagakos-gakos na kay ang uyab rin mo, gakos na. Ba? Pa, Ina, dali na. Ina ko yung duwaan para rin mo. Ako yung palit. Dali. haya ni mo eh. Dagtan mo kay kagduaan. Oh, balitan mo ko pirmi ni Papa. Hala, bago ni? Oh, duwae oh. Ay, pasing nasukoy mo Papa. Dili oy, akong Papa mong ganimang nagtudlo na ako nga mo share ko sa akong mga toys. Thank you, Troy. Pa, asa ka? Nangipos lagi kasi mo mga sunina. Troy, anak. Larga na sad ko, ha? Ha? Nga naman? Kay nasay na po ko layo nga brand sa kumpanya nga akong gitrabahoan do. Uy, Ikaw ay pagulgoon, ha? Sige lang, ikablak ka. Kay magduwa tag maayo inig pauli na ko. Nya, palitan tika og daghan kayo nga duwaan. okay pa. Kano sa amang ka mauli? Ako nimbutang nanugigs ang adlaw mo mauli si Papa para makahibaw ko kung hapit na siya mauli. Hey! Wako'y klase ron. Magduwa ko sa akong mga toys. Meron man nun si Mama. Nga nung nagilak mong kama. Dong, uwa na si Papa di mo. Ha? O, unsaywa na. Naipino sila sa gawas sa ilang kompanya. Og timing nga ni gawas siya kay mo pauli na unta. Napusilan siya. Unsa? Bayang ka magduwa tayo ni kulini mo. Imo lagi kong gibiyaan. Nak, sa autobig oh. Dili ko. Nak, Di ko magpalayo ni Papa.
Kinahanglan kang mo pahuway, nak. Tibuok adlaw na lang kang nagsigig atubang si mong papa. Di lagi ko. Di ko magpalayo ni Papa. Troy, Dong, kamo lang una dinhin ni Lola ni mo, ha? Wala kaos ako. Asa man ka ma? Manglaag mi sa akong mga amika. Pag-party mi. Ha? Pagpapagan na lubong si Papa, magparty na ka? Recorded by Radio Mo TV. Ayaw pagbuot, Troy, ha? Usa may gusto nimo? Magmukmok ko din sa bay tungod kay namatay si papa nimo? Mabuang ko, ana, Troy! Ma, Apo, wa ka pa may mukaon, dong. unahan. Na, masakit yung kaada, dong. Ako liab lila. Troy? Kinsa ka? Sod ko nga amigo ni Papa ni mo. O may dako para ni mo. Pero, Mga duaan? gipalit na si mong Papa sa wapas yung mawa. Thank you. Pwede ko nimuubanan magduaan ni. Sige. Sige na, Troy. Katog na. Kuya Lindon, pwede magsiki kag ani para na ako'y kaduwa pirmi. Ha? Ay, apo, dili pwede, uy. Naitrabahos ko yung lindo ni mo. Okay na. Okay na, nang. May problema. Ay, sigurado ka. Ay, kabasig pala umon na ni mo ang bata. Karon na baya ko nakakita ni niyang dihayag o balik ang iyang naong. Sukad ganawa ang iyang amahan. Dili ko gusto nga masakitan og balik ang akong apo. Best friend ako ang iyang amahan. Maong di ko musugot nga masakitan og balik si Dodong Troy. Thank you, Kuya Lindon. Troy, kadlaw naman. Dugay pa maulis mama ni mo? Makukibaw, Kuya Troy. Mauli na ka, Kuya. Si Lola di ra pa makaari. Unya ako muli. Kung may kauban na ka dere. Si mama na siguro ron ni mo. Troy! Kubog ka, ma. Inom na ako gamay. Uy! Amang ko din ni Slindon. Susibaw, pag-uwan lang ko magdalig uli na. Makaparty pa ako kung maayo. Sige, arin ako ha. Troy, balik raw niya ko, Ayaw pagsaba ni mama ni mo nga. Sige tag-ad to sa lubngan ni papa ni mo, ha? Sige lagi kaglaag, ma. Ayaw, buot ha. Mauni akong gipangandoy sa kong kinabuhi, Troy. Naka na makalingaw-lingaw ko. Pero sukad lang nga niabot ka, wa na ayaw akong kinabuhi. Ma. Mapit lang akong ipapatay si papa ni mo para makuha na ko yung insurance. Kung makaparty ko ka na saan ako gusto. Unsa?
balik ang sulti ni Mama nga siya may napapatay ni Papa. Madlok na ko ni Mama. Natog na kito siya ron kay hubog man to. Mapawa ko din magpalaya ko ni Mama. Pero asa masad ko pa dong. Maorigin ni akong tultulan. Imong lunganan. Di man ko mahadlok din sa minteryo kay bao man ko nga di ko nimo pasagdan. Arilan sa ko matupa. Bantay ko pa. Troy, Dong. Oh, Kuya Lindon. Kuya. Oh, nganong niya ka din Zaman, gabi ba ka din Oo. Ha? Ano man? O sa may problema? Huwag ka kabangitaan ni Mama ni mo? Di na tumangitan ako, Kuya, oy. Mas malipay mas siguro to nga nilayas ko. Unsa? Nga naman. Troy, unsa may nahitabot mo, ha? Sultihi ko. Kung mauto sa akong kadlok, nilayas na lang ko. Dong. Ano lang ko ni mo, Kuya B. Kaya ba man ko nga mas luwas ko kung naa ka? Ay kabala ka, Troy. Bisag di pa ka musulti. Ako'y bahala ni mo. Dili ti ka pasagdan. Salamat, Kuya Lindon. I always thought you were the best. Dako gyud kayo nga akong pagpasalamat nga gisagop ko ni Kuya Lindon. Kay uwa magyud ko pangitaas kong mama. Ug karon isip bawas na ko niya. Tiguang naman siya. Ako na sad mo'y nagatiman niya. Dinil lang kutob ug daghang kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Armin. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga hikalan kaagi ni Troy nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo awit nga regulahan One Friend. Someone who understands and believes without. Ang mga kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Carol Mary Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ini tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ena. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, luha. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga bye-bye lady. Ang atuman tatampo, nagdasangan nga. Ena.
Recorded by Radio Mo TV. I love you, Ina. Jolito, Ang tinuod, duga naman ko nakagusto nimo pero karon ako makahigayon og sulti nimo ini. mao ba? May chance ka ako. Dili pa ka na ako matubaglit. Ako panahon-naon. Uy, mao ba? Nanguyab day ni Mas Jolito? Ote, Ay niya, ima nagisugod. wa pati uy. Nga naman. Nagduduha pa man kuti uy. Nga naman, dili ka ganahan niya. Oh, okay naman si Jolito, te. Buotan man siya. Oh, kung ganahan ka niya, nga no pantusan pa man ni mo ang tao. Sukta na lang na. Tinuod, Ina? Imo na kong gisugot. O, Jolito. Uyab na ta. Yes! Salamat kayo, ha? Salamat kayo, Ina, nga uwa ko nimo pantusag dugay. Basta kay isaad lang gid ha. Nga dili ko nimo binuangan. Promise na ko nimo, En. Nga ikaw lagi ang akong mahalon. Ugwa na lain pa. Salamat, Jol. Oh, Jol. Nganong kitamang ko nimo dinhi? Magunsa man ta dinhi? Anin ako masukod kung tinuod ka bagyo nga nahigugman ako, En. Jolito. En, Jol, ayaw. Mahadlok ko. o sa may mong kadlukan. Mamaptuso niya ko. Nga numadlok man ka. Nga di man ka nakupasagdan kung mumabdos ka. Basta ha. O lagi, pasagdilan ko sa pagkabuhatan, okay? Ano naguna-una man in town ka, uy? Walang gina mo kapugni ang among kaugalingon, te. Unyon sa naman lang kung mamabdos ka. Niingon man si Julito, te, nga dili ko na niya pasagtan. Maayo lang unta. Wa naman ko rikla, ha? Kuyawan ko inida. Magpalit ko finance test. Aron ako ni maklaro. Positive. Mabdos ko. Recorded by Radio Mo TV. Mahinoon nga mabdos ka. Nalipay ka nga mabdos ko? Uy, kay mahimo na kong amahan. O niya, unsa may plano nimo ining atong kahimtang karon? Maglibil lang una ta. Ha? Mag-live-in? Maglibil lang una ta. Unya na lang ta magpakasal kung makatigom na ko. Unsa man, okay ra nimo nga magtigom lang una ta. Wa ko'y mahimo. Kinian naman eh. Mabdos naman ko. Sige day, kay mangita kog atong kapuyan. Naunsa man ka? Nanghupaw manggug ka? Nagunaw na lang ko sa atong kahimtang, day ba? Nga naman, day, dong? Gamay ram kay ang silod din sa ato, day. Nya, hapit na ba ka mga anak? Unsam day plano nimo, dong? Mularga ko sa Manila, day. Ha? Imo kong biyaan, dong? Dili sa ingon nga biyaan. Mangita ko kayuhan ba kay hapit na biya ka mga anak. Namgog ko'y amigo nga iya kong dalo sa Manila. Dong. Dong, unsa gud ni? Nagdahan naman nagikagbag. Mularga namin sa Manila, day. Imo gid kong biyaan, dong. Kinahanglan nga ako ning buhaton, day. Kay para ni sa tong kaugmaon. O sa maabot sa natong anak. Dong,
Sige, natira ko ha. Kay naghuwat na ako nga akong amigo. Kay Cebu pa ba ami mo agi? Ayaw ba kalibot pagpanawag na ako, ha? O day, amping dani ha. Amping ipod ang umabot na tong anak. Ikaw, sad. Pag-amping dito. Sige, natira ko. Amping dong. Mao day nga gool kinagnaong nimo. Kinilarga des Manila si Jolito. Ote. Ato siya dito manarbaho kay dako-dako man ang sweldo dito. Mausad lagi, uy. Ang saon manggod nga, gamay rin ang sweldo din sa ato. Ay nalagkul-kuol diha. Hunang-hunaan na lang nga para sa inyong kaayuhan ang gibuhat ni Jolito. Kumusta naman ka, dong? Okay na ko diri day. Salamat din sa kwarta nga imong gipadadong, ha? Pero sa ganing ka mga anak day. Karon sunod buwan, dong, mga anak na ko. Unsa man, mo pa uli ka? O day, mupauli ko. Kay gusto na ko nga na ako yung panganak mo. Bantay, ha? O lagi, promise na ko nimo. Ingon ka mo pauli ka. Nanganak naman lang ko, amang ka mo pauli. Sorry kayo di ha. Usa ko manggod nga na busy mo sa trabaho. Sige lang day. Kay kung magatigom na niya ako, mo pauli ko din sa ato. Bantay ka, ha? O lagi. Sige na, kay matrabaho pa ko. Sige, dong. Amping nga ha. Huwag amping isa ng atong anak. I love you, day. I love you too, dong. Naunsa man is Julito? Dili man mo tubag kung tawakan. Maayo ka ni message siya. Dili ko makatubag nimo kay busy ko sa trabaho. Busy day siya. Onya na lang kumukontak niya. Kumusta man si Jolito? Nanawag ra siya nimo? Wate. Kay busy pa sa trabaho. Awan si busy sa trabaho. Nga, nag-inom siya kauban sa mga barkada? Tinuod ka, te? O lagi. Kinag-post man sa Facebook yung barkada ng akong friend. Namakak sa Jolito nimo. Unsa? Maayo kay imo nang gitubag. Pasensya na ka rin, ha? Busy lang yung ko sa trabaho. Pero lang gani, nagkandami sa mong mga gamit para ibaligya. Busy yung kay ko sa trabaho, rin. Busy sa trabaho? O busy sa tagay? Oo, si Tagay ba, uy? Nahibaw ko nga wa ka magtrabaho ron, Jol. Naa kasi mong mga barkada nakigiinom ka. Oh. Naunsa man in taon ka, uy? Mura makagway pamilya? Mura makagway anak? Magsige na malay hinoon kag tagay diha? Di ba na ka magpakabana diri namo? Tausam ka, uy? Gamay nga kalipay mo parang initan? Di ba kakon manggod ka? Paingon-ingon pa ka nga busy ka sa trabaho pero ang tinuod di ay busy ka sa tagay. Dili na ko makaagwantay ning imong batasan, Julito. Maayo pag magbuwag na lang ta. Ina! Akala ko ikaw ay Dili na nako makaya ang batasan nga gipakita ni Julito nako. Maong ako na lang gyud ang nibuhi sa among relasyon. Sa pagkakaron, naningkamot ko nga mabuhi nako ang akong anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may hikalan, kaagi ni Ena, nga taga Bye-Bye Lady. Uban sa awit ngayon, kipangayo, awit kadagulahan, luha. Ang mong kaagi, gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kaya sa ingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa kakawit. I-address lang nining talamanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanin. Nak, ahin si Papa ni mo. Nilakaw, ma. Nangita og kwarta para tambal nimo. Ganina raman tong nilakaw. Si Papa na siguro ron, ma. Nak, dira ang kwarta. Pamalita na yun ang tambal ni mama ni mo. Dali. Baka dako gud ani pa. Diin man ka ani. Ayaw na lang pangutan, ha? Pagdali. Pangano man ka? Ano mo na makagigukod? Basta na. Oh, Bisag unsay mahita mo. Mahal kayo tamo, ha? Ay, pagpakaayo na. Sige, andun ako. paasa man ka? Pa! Ayos Papa ni mo. Uwa ko kahibaw, sir. Ignacio, nga nangita niya. Kay kundi siya pakita, siguro na ko ga ako si Pepos. Unsa? Unsa nak, mamahawa ta din hinga naman. Mangita ta og lugar nga mingaw, ma. Kanang peaceful aron dali kang maayo. Nak, ngano ka? Nabarag manggod ka. Wara ma, wara. Sige na, mata na. Sigurado kang anhitan mo, Puyo. Layo mo ni si mong trabahoan. Okay, Rama. Mangita na kog laing trabaho. Excuse, ama, ha? Hello, Jerwin? Love, asa man mo? Anong may tao din sa inyo? Sorry, Jerwin, pero nagpalayo na mi. Og buwag na ta. Unsa? Nga naman? Gusto na ko mangita og laing trabaho din, og mangita kog lalaki nga makahawas na muskalisod. Nahibaw ko nga wa kay matabang namo. Maong palihog lang kalimtin ako. Jerwin, pasaylo ako. Pero dili ka pwedeng maamong sa akong problema. Pero ako, naunsa man ko. Dili ka ako maptos. Positive. Maptos gid ko. Ginoo ko dili pwede. Nak, ayaw kaguol. Blessing na ang bata.
Pero ma, dili pa pwede karon. Dili pa na ko kaya. Makaya ra lagi na nimo. Abi nimo, sa dihang na mabdos ko nimo, kaming duha ni Papa nimo maoyway trabaho. Dako kayo ang among problema atong higayuna. Pero nak, ikaw maoy naghatag na mo og kusog. Parehoming na ning kamot ni Papa nimo. Maong nakaingon mi nga ikaw mo'y naghatag og swerte na mo. Ma, Dili man tuod ta dato. Pero malipayon ta. Og mao ni importante sa usa ka pamilya. gusto na ko mo trabaho sa syudad. Mas maayo dito kay dako ang income. Sige nak, ibilin lang ang bata na ako. Salamat, ma. Next applicant? Ako, ma'am. Sige, soda ma'am. Good morning, sir. Oh. Jerwin? Alicia? Recorded by Radio Mo TV. Sorry. Mangita na lang ko glaing. No. You're hired. Unsa? Nagkailangan kag trabaho, di ba? O nga po, tabangan ta ka. Dawat ta ka. Oy, girl. Grabe ka makadagtrabaho. Oy, asa man ka? Nakay anak gibuhi? Anak good town. Anya? Ganun di mga mapahuway panagsa. Ay, uban na mo. Mag-barbing tanan. Onyang gabi eh. Kuan, gusto kong mupahuway good. Pahuway ko taon. Oy, nagwit kaya na pahuway. Oy, sige na. Sige, good. Mayo kay niuban karon. Gusto lang sa kumalingaw. Mayo kay musugot ra day ang imong bana. Aw, bana na ba? Single pa magkasib mong resume. Bana na ang akong tratar niya kay nag-ipo naman mi. Aw. Ngano nagtrabaho pa man ka? For sure, dato na imong bana. Kay mo biya na ipangita nimo, di ba? Jerwin, mahimo ba? Sir Jerwin. O di ay. Sir Jerwin. Hello, ma? Nak si Dodong. Gidana mo sa ospital kay taas kayong hilanat. Unsa? Wa pa may diagnosis sa imong anak, ma'am. Mao nga kinahanglan nga mo undergo na siya og lab test aron mahibawan nato. Sige, Dok. Buhata tanan ninyong mahimo, Dok. Pero since private man nga hospital kining inyong gidad-an, pag-expect na lang yun nga dako-dako mo mabayaran. Kinuo ko. Diyos ko, asa magkukwartaan ni? Kung anhin ako sa ospital, magbantay ni Dodong. Dili ko makakita og kwarta. Sa may tuyo ani niya.
Hello, Sir Jerwin? I heard nga nagkinahanglan ko ng kwarta. Ngano wa magamuduty? Samot nga maproblema ka kung dili ka mo trabaho. Nahibaw ko, sir. Pero, Tabangan ta ka. Basta musugot ka sa kung gusto. unsa? Makita ta. Akong i-text kung nasa. Nganong dinhi man ka sa motel nakikita? Unsa may plano nimo? Unsa may gusto nimong mahitabo? Suma, unsa man ay angay buhaton kung naas motel? Kung nagtuo ka nga magpahilabot ko nimo. Nagkinahanglan kag kwarta, di ba? Bisag pila pa na, ihatag na ko nimo. Basta musugot ka nga na may tabo na to. Okay na? Nalipay na ka? Huwag ko mag-expect nga ingon na naraday ka kamabaw. Nagandam kang ibaligyan mong kaugalingon para lang sa kwarta. Bisag kinsang inahan. Andam buhaton ang tanan para sa anak. Unsa? May anak ka? Oh, Jerwin. May anak ta, Jerwin. Ug tuwa siya sa ospital karon. Ug kaning imong ibayad nako. Ako ning ibayad sa ospital para maluwas ang atong anak. Tricia, sorry. Oo, may... Nahibaw ko nga grabe imong kalagot na ako kay nakigbuwag ko nimo. Ang mga sakit pag yun ang akong mga nastoryan imo. Pero gibuhat lang to nako para dili ka maamong sa kong problema, Jerwin. Tricia, Gimahal ti ka, Jerwin. Mahal kayo, ti ka. Maong sakit kayo na ako nga mawa ka na ako. Ang nagtuo ko nga makalimtan ra, ti ka. Pero dili na mo'y nahitabo. Kay mataghigayon nga makakita ko sa atong anak. Mingawon ko nimo. mahal pa sa kay tika, Tricia. Hangtod karon. Oo, nasakitan ko. Ug sa tinuod lang gusto ko nga makabahos nimo. Mao nga naning kamot ko nga maabot kung unsa may naabot nako karon. Para akong ipakita nimo nga nasayop ka. Pero sorry. Wa ko mahibaw nga maubadi ka na ang nagian nimo. Ako may angay mga pasaylo nimo. Dili pa uhay ang tanan. Di na ko masugot nga mawa ka para ko. Labi na karon nga nahibaw ko nga may anak na ta. Di ta mo pasagdan. Musugot kang sa dili, di kumuundang hangtod nga makuha ta mo pagbalik. Nagkinahanglan og amahan ang atong anak, Jerwin. Og dili ko gustong idaw na niya. Salamat, Tricia. Mahal kay tika. Mahal pasad kayo. Nakita na ko ang sincerity ni Jerwin. Nga gusto gyud niyang makuha migbalik sa among anak. O gusto sad nako nga makompleto na ang among pamilya. Maungwa ko magduduha sa pagdawat og balik niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka na may higalang kaagi ni Tricia nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit ka nakalahan. Make you... Ay mong kaagi, gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Cain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ibada sa Handumanan Official
Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwat tampo. Ako si Ann. Kining maong kaagi ni sa akong iyaan nga si Tita Jaya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dreaming of You. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Maganing sa kababay nga taga Cebu City ang atong matatampo nagdasingan nga Ann. Recorded by Radio Mo TV. Nakoy bad news nimo. Unsa man pa? Pasensya na ka. Pero di na ko makapaeskwela ni mo college. Mao ba pa? Wa ko'y mahimo anak pa. Unsaon nga pobre man ta. Nak. Uy, kaluoy ko dahil ni mo, day. Mao lagi Tita Jaya, uy. Naglisod naman gud si Papa og buhi namo sukad nga dibiya si Mama. Pero nakasabot naman sa dinoon ko, Tita. Enugon kaayo kay maayo ba ang takas klase. Tabangan ti ka. Tinuod ka, Tita? Oo, ako'y pa-eskwela ni mo. Pero, anihin na kapuyo o ba na ako? Sige, Tita. Ako ingnon si Papa. Sige. Kana pa nga magkapadayon kag eskwela. Salamat, Pa. Dili magpabadlong si mong iyan dito, ha? Opa. Day, si Kuya Jerome nimo, akong uyab. Han, si Ann, akong pag-umangkon. Hello, Tito. Ay, Ann. Oh, naginuktok lagi ka diha, Tita. Naala ko'y gihuna-huna ba? Bahin na mo ni Tito Jerome nimo. Nga naman, Tita. Naamoy problema? Wa man. Pero, 7 years na magud mi nga madag-uyab. Pero, wa pa gyud siya mag-propose na ako. Paabota lang, Tita. Bas hindi ay og naana siya plano pero nangita pa siya timing. Maayo unta. Oh, Jaya, will you marry me? Han, seryoso ka? Uy, saan mo na binuangod? Yes! Yes, Han! Magpakasal ko nimo. Gamay na likuwang. Ready nang among kasal ni Jerome. Oh. Hello, Han? Han, muna ako sa bahay, ha? May importante tayong istoryan. Sige, Han. Han, unsa ka kung ipuspon lang na nato itong kasal? Unsa? Ano man? Kan, gusto na ko nga mo mabdos unag ka, una tayong pagkasal. Ha? Sige. Kung mo'y gusto nimo. Unsay result, Tita?
negative gihapon. Dili naman siguro ko mumaptos. Tita, ayaw pagsulti, ana. Mas maayo pag magpa-check up na lang gid ka. May pikos ka. Mauhinungdan nga maglisod ka og mapdos. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sa ato pa, dili ka mamablos. Wa man hinoon mag-ingon nga dili ko mumabdos. Pero na mga gitambag ang doktor nako. Kinahalan ko mag-exercise. Di ko paabot na eh. Dito pagkasaloy. Ha? Han? Magbuwag na ta.